Ini nakodres ako ang gulay sa musilingan tanaw ragod. Wala may tao diri mo na mosulod nako. Ini. Ito rin nanubo ilang kalabasa oh. Maning kalabasa nganhe. Mo ni mong kamangon og mamunga na ni. I'm telling you. Diri mamupo tag pitsay. Kadagan sa pitsay. Ini mo ning pitsay ngani oh. Mo ni mga nanubo nga pitsay harbisono na ni sa silingan. Pero ang silingan kay kalibanga man na dito sa kitagtiyan kay gipainom nako tong salin gani sa kuan ini ni salin sa katong pagpatambok og yuta. Ini ni mo ni manguha ko diri pitsay dagko na kay pitsay nganhi dra oh. Patang lawak kay pitsay nganhi. Ano? Napay manok sige tuktugaok, napay iro gaw-aw. Ini ni adto didto mga ano ni mga upo to. Dagko kay mga upo nganhi. And you know, it is very nice, you know, telling you mag-farming talaga tayo. Kaya, sure, sig aw na iring ka. Noong iring. Ay dili iring nag tuktugaok ang ilahang piso. Ini ni. Iyon, uy, dagko kay tara o. Nakikita nyo yan? Nakikita nyo yan sa likod ko? Nakikita nyo? Ini. Lahat ng nakita nyo dyan, mga pitsay, yon kalabasa at saka upo, sa silingan na mo na. Samtang wa pang silingan, pupuon ko ning upungan eh. Uy, katambok silang kuan, tangkong. Nagkatay-katay o. Nahinay ta ka basig imbes upo nga tong kuhaon basig tukbon tagbanakon. Ini ni da. No sa man ning manok nagkapakapa man dis taas. Buang ning manukan ni ay kuratan ko binakog sawa. Ini ni mo ni ro. Mo kani hapit na ni mamunga ni mo kaning iling upo. Ito ra sa suod oh. Dagko de kaayo. Tuwara mga kamangunon. I'm telling you. Resourceful kasi tayo. Kung marami tayong makakamang, meaning to say, hindi tayo magutman. Ini napakadako talaga ng ano dito. Interviewin natin kasi ini nakitaan ko sa among silingan. Mag-atik-atik lang kung ani-agi kung ani. Ini. Oy! Silingan, kumusta naman ka doy? Mo din ng tag-iyangan he. May agi ra ko diri ni tan-aw ra ko sa imong pitsay og sa inyong ano, inyong kalabasa. Mo din ng tag-iya oh, iro. Ay dili day iro. Mo ning tag-iyangan he si Ing. Ay. Mus naman da Ing. Mo ni lang asin si Ilis. Ilis, kumusta ka naman Ilis? Okay. Ini gagmayag mata-bata na eh. Mo ni ang mama oh. Rao bagong ligo. Liwat sa mama ang mata. Ginoo ko. Pahiyom-hiyom. Pakuyot-kot po dyan sa mata ginoo ko. Naunsa naman tawa niya. Ay mo ni dade. Oh, lapad kay ilang mangga dade. No? Dahil kini mga paluwas ko koy. Ini. Great ni itong imong ipag-great kinsa to si itong pangalan atong ipag-great ninyo taga-asa to. Taga Toscana ko. Taga Toscana. Kasi ang ngalan na to ing. So, tindira, duha ka buok. Oh, unsa man tindira doon sa tindira duha ka buok. Ini sa tindira duha ka buok nga na sa Toscana ko no. Basig di Toskig na sa Toscana. Wa man mi kailaw sa ngalan ato doy. Iles usa ngalan ato Iles. Kadto taga Toscana. Unsa naman Lain magtinan-awa ng bata mura magmukumot sa kong naong. Ini ni Iles ganong lain mong kagtinan-awan ako day. Mura ka kumuton man ka sa kong dagway. Mo maning mangawat gud og gulay sa kong. Ay pagsabuot kinan minaw sila.